O karon ba kasama ni ang sumpay ni bag-otang sugilanon, ani. Ewan ka sakit imong tiyan. Magani, painit. Pareha sa inahan ko. Ilang ibutang ilang anak, ibabaw sa ilang lawas. Kung may batio ng bata, mas daling mohilom ang bata. Bata da ikaw. Nihilak da ikaw. Wa. Pero kung gidawat pa nimo ang proposal ni Lambert kanina, muhilak ko. Unsa? Ani? Hector. Oh, Lambert? Lambert! Lambert, basta na! gisumbag ko nimo. Buang ka. Hector! Hector, ayaw! Lambert, dali na! Mag-awas sa pagikan din eh! Dali na tayo! Shit! Daunahan ko. Huwag ko makabantay. Buhay ko. Ano man to? Ikaw nga kung pangutanon. Nga naman itong ako nakita. Wa! Wa ra itong nagpatong ka sa ibabaw sa usa ka lalaki. Wa ra! Ingon ka na nakanaib. Wa ra! Kay way mali siya alang namong tuha. Kay sama ra sa akong igsuon si Hector. Sama? Nga sa atupad dili mo managsuon. Ug bisan kung managsuon pa mo. Oh my God, ani. Way mo nagsuon nga ingon ni adto ang buhaton. Kayo sa man lagi mo gibuhat. Nagbatong ka ni Hector! Wa lagi to'y Malaysia. Wa magani Pilipinas, Malaysia na ba? You think katawanan? Di ay. Sorry na, good. No! Kay wa ko makauyon sa ko nakita. Gipakauawan pa ko nimo ganina. I was proposing. You left me, Ani. Sorry. Nawaha sa akong huna-huna. Saon, misinggit magud sa Hector ug agay. Og dali kang bibiya. Ani, tell me. May pagbati ka ba na itong tuhanan? Unsa? Kaysa akong tanaw, di lang usa ka ordinaryong panaghigala ang gibati ninyo sa sagusa. Unsa? Time para good. Ganina pa ka ha? Ay pagsalig na amuti ka. Imo na kong gisingka-singkahan da. Ano maning kaman ka? Because I'm jealous! Oh, Damn it! malikas ka? Because I'm bad! Malikas di ay. Damn! Ikaw pa lang ang nagkapaingon ako ini, Ani. I think I'm going crazy. Kiss me back. Kiss me back, honey. Bukay pa. Follow my lead. Lambert. Time out. I'm sorry. Anong gihagan ko nimo? Because I'm mad. Pwede na day na. Masuko, manghawk. I'm jealous. I'm jealous, okay? Dili siya okay. Ano magsalos man ka uyab da ita? Then let's make it formal. Uyab na ta. Unsa? Kadiyat lang ha. Lisod ang process akong brain da. Nanagan akong brain cells ganina pag-kiss ni mo na ako. Maglisod din ang kong Oh my God! Tanawa! Na anak ko'y phantom hinuon. Ang sige na tinining anak. I'm serious, honey. Ambulansya, gusto ka? Kiss, gusto ka? Sagpa, gusto ka? Libre-libre ang sagpa ng mga tao nga kalit lamang hawak sa dili nila uyab. Then nga nung mo ko rin mo sagpa ganina. Ang Ang angon sa. ang lang good. Naang-ang ko ba? Joke. Then I'm not joking. Mark your calendar. Kaysa sunod buwan, we are going to celebrate our monthsary on the same date. Ha? Uy, time pa. Namira naman kagawak, good. Naglisod pa process akong brain ining mga nahitabo rin na. Ang namira naman sa kagawak. Close na sad kayo atong now.
Wala kita social distancing ini. Nga naman ni, uy. Let's continue what we left. Ha? O, sa may itong nabiyaan? The kiss. Okay, here's your food na. Delivered with love na gina Ikapoy biya ko ano palit dito sa resto. Giwait pa na ako. Hero. Ha? Oh my God! Pasinatawa na imong face. Oh. Wa. Ha? Napakungra. Manang nabunog. My God! Gani na sakit imong tiyan. And now, nabunog na sa pang imong naong. May noon. Wa nang sakit sa kuntiyan. Puli na ni. Okay, kaon ara matambala na to na imuhang bunog. Oh, where's Annie? Wala ba siya dinid? Yang napakong ka? Wa na. Missy, Yes? gwapo ko. Dili ka kung maibog ni mo no kung dili pa. Attractive ko. Super. Matuong akong laway mag-imagine ni mo. So kung may tintalon ko, posibleng makagusto siya na ako. Asa? Og sige sa babayan na ang gusto ni mong talon, ha? Hector? Katong matrona sa amo nga natural nga blonde ang buhok. Unya, taas. Unya, nindotog mata. Lami kig lips. Taliw kayog ilong. Nga matruna? Oo. Imo tintalon? Sure ka? Sure ka nga matruna ang imong gi-describe? Oo. Kay mobile ko kwarta. No. Ayaw na og pamaylo niya og kwarta, okay? Ako nihatag ni mo. Basta dili lang ko manintal sa uban. Mingo lagi ni restaurant. Kita ra lagi. Ako gipasira, alang natuloy. Unsa? Thank you. Anytime for my girl. Wow! Kanindot! You like it? Nindot! Grabe! I'm glad nga nakauyod ka. Because I want this night to be special. This is technically our first date as a couple. Lambert, Let's give it a try. kuan ba? Uyab na kita? Yes. Pwede na di ay dili mo tando ang babae o niya uyab na mo? Well, I declared it. Ug wa ka masupak. So, yes. O niya? Unyan sa? Ang atong deal? It's already dissolved. Ha? Nga sa ato pa? Kung ang bayad ang imong ginahunan, I'm still paying you. Double. Double the price nga atong ikasabutan. Pero... Don't worry. Una-unaon ko lang nga gift ko na nimo ang kanang maong kwarta for saying yes to me. Ha? So, may problema pa ba? Let's solve it right now. Kuan. Ay, kurat-kuratan magyud ko nimo, oy. May lain bang problema, Ani? Naa. Then what? Tell me. Just don't tell me nga wakaw say gusto na ko kay di gyud ko kadawat niya na. Patay. May gisulti ka? Naa. Pero nalimot ko. Sige na lang. Awa na lang. Kabantay ka. Sige na kagpangupot sa akong kamot. Hait ba yan na? Sige glaba. Kung maminyo na ta, hindi ka na maglaba. So, tinudanay kitong imong proposal ka ganina? It's a yes and a no. Ha?
But only unsa man cute. Yes or no? No. Kaya nahagit ra ko sa kung nabati nimo kaganina. I was thinking nga mahimong mubayad na sab ko nimo if you will say yes. Aron lang malipay si Granny. Oh, yes, kay? Yes, because muingon man ko nga it was just a game. But a part of me was happy asking you to marry me. Lambert, I was jealous when I saw your concern, Victor. And I was so jealous diyang nakita ta ka sa ibabaw si lawas. Mura gusto kong mupatay sa silos nga akong gibati. Ugwa masukad nga mibati kong sama ni ini, ani. Lambert. I want you to be mine, ani. Pwede kulpaan? Why? Kay ikaw si Lambert Park. Sikat. Gwapo. Dato. Daghang babae nga nagsigukod nimo. Unya, nanguyab ra kag parehas na ako. Ang anong ako man. Because you are you. Kinigon man sad ta. Pues pangandam, kaya kunay mo kung gilibak ka ganina ngadto ni Lula, nga dili ko sweet kapag kauyab. Then brace yourself. Kay malunod ka unya sa kong ka-sweetness. Lambert. I really like you, Manny. Let's discover more of these feelings together. Murag dili agad novel akong basa-basahon karon da nga uyab na ta. Dictionary na gitingali akong basahon kay murag mapapalaban ako sa Englishan sa iyo da. Losing my sleep. You are real. Dayon, may queen. Maski kalbaan man hinuod ko karon nga uyab na kita. Nya, usa ka kwarto. Don't worry. Wa ko'y buhaton nimo nga dili nimo uyunan. Basta ha. Oh, ay, kadiyot. Si Lolo ni nga nawag. O, na lang ugsod. Masanadra ko. Okay. Hello, Lo! Ani, nausap ka! Lo! Lo, may balita ko ni mo! Ay, sa kuno pagsinggit, bikin, mabungol ko. Nga naman ka. Lo! Nakauyab na ko! Unya, Nana ko'y uyab! mag-o din ang balita agad daan na banan kapala uyab ni mo. Ay, lulusad, uy. Uyab na gitinuod, Lo ba? Uyab na ako si Lambert, Lo! Imo na siya gisugot? Oh, Hector? Sama na si Hector na si Mundool. Nag-uban mo resort. Oh, Bebe, kayo magkiksulti ko. Pabantayan ti kay nagkiatar ba ng naon ni mo? May noon ka na siya diha. Hay naman, magkiksulti ko. nilakaw na, Lo, uy. Kadiyot sa Lo, ha? Akong sundan. Gipatulos ang utok ato ay. Oy, ay pagpuyo, mundo abe. Pura na manoo mong iring o iro. Siya, ay. Sige, Lo. Babay sa Lo. Manawag rin ako nimo, ha? Nahala, sige, bye. Ano naman sa to siya, uy? Akong sundan, bi? Hector! Hector, anong sa ba? Gikapoy na kong lakaw, ha? Lisod ba ipaspas og lakaw sa bus? Wa taga sugo ang sunod ako. Balik si mong agi. Adto dito si mong uyab. Puyo, sa ba? Okay. Ano yun sa ba? Kahit man kagbasa kong likod. Kung nahayang pa kuno ko. Ha? Gatugan ka. Sos kay bao ko, uy. Dili ka matumba. Dili sa tanang higayon, ligon ko. Macho nimo. Kusgan ka kay ka. Isira ko nimong gibaba, no? Kanaog na sabi. Makitaan ka lang tao. Makitaan pataaning ngit-ngit naman ng dapita sa resort. Ikaw man sa good. Patuyang ramang kaglakaw. Babaha ko to dito sa hayag, pi. Isukoy niya din eh. Balik dito kung ganahan ka. Unya ikaw? Dinhira ko. Aw, dinira ko. Pero, magantos kag bana ko. Isamutan mo ko ni mo eh. Gisamutan og...
Wa, Nakay gustong isulti na ako. Sulti na. wa gani. Oy. Gisakitan ka, no? Unsa? Gisakitan kas kumo ni Lambert, no? Ako na lang mga yun, sorry, ha? Uy, uy. Manghawak magagtang kugo. Nayabag ka. Gilok ha. Sorry na, lagi. Sigara. Wa ko malipay ha. Gusto na. Sorry na, Gara. Dani. Ging na gusto na. Kailan ko ni mo pamalig posisyon, uy? Hindi naman ko mag-atubang ni mo. Unsay mong gibuhat na ko ganina dito sa kubuko-buko. Ha? Gikisa ni mong liom. Hagki ko. Ha? Hagki ko. Sus? Nya, quits na, ha? Bili na ka masuko na ako. Tara, kiss. Dili sa kong liog. Hindi man ko ni kiss kanina, good. Asa naman sa DI? Sa akong lips. Seryoso? Hagki ko. Ipiyong mo mga mata. Ug hagki ko. Kay? Kay gusto kong mabati niyo ang matuod. Matuod mo unsa? Ang tinuod nga. Ane, Hector, doon na kayo imong naong nako. igsuon ra magid yung pagtanaw nako. Ha? Tubag ako. Ampun. Oo. Igsuon magyapon. Ipiyong imong mga mata. Kay? Kay hagkan ka. Dili mabuta magkisa una ko. Sa una man to. Ang anong magkisa naman karon? Kay gusto ko. Unya. Ako? Dili ka. Ampun. Naglibog ka. Parehas ta. Hector. Ane. Si Missy. Ibutang ko. Dali. Makitang ka niya. May pagkita sa ngit-ngit. Ibutang na ko. Dili ko. Igara ka? Oh. Nigara na ning gibati ko. Busa dili ko. Ibutang na lagi ko ba? Makita tani nga ini atong posisyon. Kaya pagkita ini. Nakita ini kuya nga. Nagtsuktsak chinis. Sige na ba? Uy. Nigara agad oh. Huwag ka kuputingog di ha. Pero mas gihugto ni mong maayong pagkupot na ako. Nigara na kitang maayo, no? Dos! Wa pa ko ni mo hagki. Hoy, ganina pa kong ihawak ni mo. Ay sigmila di ha. Gara siya ka da. Ibutang na lagi ko. Muani niya din dapita si Missy. Tuon na lupya na siya. Pasag di siya makitang ingon ini ato posisyon. Unsa? Kay? Kay gusto ko. Kanagot ka ng tubagan ni mo, uy. Kuya! Kuya ko ni mo? O sige. Asa ko ni mo tanda ang lumilakaw kay butang na ko. May kasikas sa unahan. Kalagot. May kong nakoy makita nga slight nga image gikan diha. Pero dili na ko maklaro kay ngit-ngit manggod. Ay so, nagunsa man na sila diha. Ano tayo sa ragod, be? Mura man nag-usara ka tao, pero padako sa niya no kung usa siya ka tao, no? Mura sa ugduha. Gigikugos lang ang usa. So, posible nga babae o lalaki gyud na. Ha?
God, oy. Mahadlok ko. And besides, dili pa lang nuna tao, no? Sukoy pa lang na. Hector! Ikaw man di ay, oy. Makalagod siya ani niya, oy. Asa ko man din siya pangitang, Kuya, ang sabay, butang nalagi ko ba? Halagalayo na tagsamot do. O, sa magkipunin mo daday, mo kulungsan, ha? Ginoo ko. Kuya, ayaw in taon, bata pa ko. Saan tagas akong pagmahal? Ha? Pwede din na. Matay ko. Dugay na ang taka namatay. Kay dugay naman Kang nagmahal na ko? Cruz? Cheesy kayo, uy. katawanan. Katawanan. Kinhibaw ko nga gibuhat rin ni mo kay dili ka gusto nga magkauyab ni Lambert. Kay madugag gani sa makong listahan sa akong mga nauyab. Pero hoy, mind you, siya akong ibutang sa labing una na akong listahan sa tinuod yun akong nauyab, no? Isuwat na ko siya sa one whole sheet of paper o niya akong dako ng maayo nga ma-occupy ang tibok space aron wa na ko'y lain pang masuwat. Siya na lang. Naa. Wa na gani. Isuwatan ako ang tibok patil siyang pangan. Naa gani. Wa na lagi. Naa. Ako pangan. Og iswat sab nimo sa tibok luyo sa papel ang akong pangan aron wa na imo sunod pa. Ug unya, imong papason ang pangan nga naa sa tubangan. Nakasabot ka? Ha? Wa. Yunga gid ka no? Dili, no? Pero wala ko makasabot nga nang isuwat ti ka. Huy, may labot ang kuyas listahan sa uyab, uy. Unsa? Maguwang ko nimo? Maguwang ko? Maguwang mo kitad. Oh. Mao na diha. So, pwede na ko maapil. Ay, nalang ko na papil-apil, good. Dili mahimo. Kung ako dili mahimo, unyang bakalista kas pangan sa ubang laki, sayon ra. Sayon ra para nimo. Ang, kay kiat raman to. Lahi man ka. Ngano na lahi man ko? Kay si Hector man ka. Ngano ba si Hector ko? Kay? Tubag. Gusto ko masahid kung nganong dili ko nimo mahimong uyabon sama sa uban. Dili lagi mahimo. Gusto ko. Eh, pamugkuskot. Sige na. Kung may lalaki man nga likayan ko gyud nga maapil sa kong listahan, ikaw ka na, Hector. Nga naman. Dili ka gwapuhan ako. Dili ka matsuhan ako. Dili ka... Dili ko gusto mawa ka na ko. Mauna. Dili ko mawa. Mawa. Ang tanang lalaki nga akong gipanglista sa akong listahan, nawa na sila. Kaya akong gipang-erase o gikalimtan. O dili ko na gustong buhaton ni mo. Dili ko gusto mawa ka sa akong kinabuhi. Pues ayaw kong ilista sama sa uban. Kung isuwat man ko nimo, isuwat ko sa imong dughan. O gusto ko maakura. O guwa na ilain pa. Bisan tupad, dili ko masugot. Akura, period. Pero... Hector! Ako ka lang, ani. Hector! Huwag ko makasabot kung sa imo o na komposisyon sa pagkigda ni Skama. Ang nabagikulpaan mo ko. Damn it. Mula kong nabayot ini da. Ako naman hinoy gikulbaan nga magunahuna nga. Ikatupalo niya ako si Ani din sa pagkigda. Oh gosh. Makapugong pa ka ako sa kong kaugalingon. Uniya na sis kong tapada. Kaganina pa kayo ko nga gustong muang ko niya. Labi na diyang kalit nga nahubo ang iyang tapis. Ug nakita ko ang tibok ning lawas. My God. It's the best ever nga ko nakita. I want to own Ani. Dili lang ang iyang lawas kundi ang tibok ning pagtao. Ug karon nga officially ako na siya. Sigurado na ako. Gawa na laing lalaki nga makapaduol pa niya. Now I am being territorial.
Magisgot pa lang ko siyang pangan, kilikon ako. Shit. Mura kong teenager. Oh, siya niya na tingali. Nalakli tingali na komputahan. Si Annie? Oh, nagtuo ko nga siya ang nanuktok. So, wasap na siya din eh? Wa, Shit! Wasap sa actor sa mga kwarto! what? Huwag ko niya gigukod ko ni Lolo og Bonal. Kay mahilak man ka nga akong gibirang kahisi mong tuli. Sakit to ah. Pwede ko di mong hilaka. Mo gani. Suko ay noon ni Lolo ato. Kita matison ko no. Uy. Nabitas mo tong dayon? Tanaw ka? Pwede? Pwede. Pero kung masuko na siya, wala ko mahimo para nimo. Koy? Di naman ako siya mapungan. Isog na si Junior kung mo na masuko. Amyo. Okay? Amyo na may noon. Tinuod na no? Mamatay? Dili ka makapugong? Dili gani. Try daw na pagpanaw, babe. Ha? Iya, Mat. Tinuod na ginang imo, ha? Tempera, God. Makadaghan na ka makakitag sa maini, no? Oo. Unsa? Kalit sigod nimo. Puti na akong bantay nimo sa una. Unya, sunod-sunod. Unya, nalutsan yapon ko. Nalabtan na kasuban. Ha? Kung makakita na hilabtan na, dili pwede sa cellphone ra, ha? Unsa? Kay bawo magani ko. Ngalilain nagkulor og gidakon. Asa man na belong be? Patanawa dayon ko. Sa small, medium, large, or extra large. Sus. Small, no? Kay namdom ko sa una sa bata pata. Small ra to. Sige nilas eh. Pastusan ni mo eh. Pagkawawam ta nimo. Kailan di kag unsay gamay og dako sa una? Bata pa man ka? Hoy ingnon te ka. Special ni ako ah. Mwe. Okay. Daghang kamugukod nini. Kung dili pa talag saon. We. Exotic na no. Lagi. Tungod nimo. Ano man ko, no? Kay nabitas nimo. Nabitas yun. Nahiwi na din. Gani. Makalagwad! Hain mo gindi silang dapita! Halos nalipot na nato ang Tibuok Resort! What? May nabati kong mga katawa dito napita. What? Shit! Sila karon! Sila karon si Annie! I knew it! Nag-uba na sab sila duha. O ni apag din dapita sa resort! Shit! Lagi. Pakiton di ka kung yun sana ko sa pagsayaw. Ano ha? Tanawa. O, ingon nini o. O, da, tanawa. Di ba matso kay ko tanawa? Tagakta ko diretso ang iyang gismel good. Iyang gipasulipit din niya tubangan sa kungkuan. Kini, diri o? Sa kong karsunis. Aw, gara sa kong macho dance. Ano ay? Asya katawa diya. Kaayan ni mga audience ay. Kana sa mura sa kagmatrona ba? Ha? Nga, samtang nagsayaw ko, imo sa ding ablihan ng akong kasunis. Nadayon imo din ni pasulipit sa kong kuan dire, ang kwarta.
Nangas mo na ka. Sige, sige. Maluhod ko si mo atubangan sa nagsayaw ka, ha? Hugo niya, akong ablihan ng imong buton. Tararan! Tararan! Onya, iubos na kong imong zipper sa maining. Pagbantay ha. Kay mo kalit nagpanambo diha nga akong kuan. Unsay? Uy, kahayag ba? Kinsay? Ani, Shit. Lambert? Wrong timing. and what do you think you are doing? Ah, nag... Let's go. Ayosig bira ha. Wait. Dili. She's my girl. She's mine. So back off. She's more than just my best friend. She's originally mine. So you back off. Tempa, Hector, uwiin ako. Ani, Sige na. dili ko. Sigay ko ba? Sikarang pag-ang ni mo ron. Bisa nga ako pang alingagngag. My loves! My loves! Dali na ba? Hector, please. Please. Kalit sige ng babayhana eh. Sige. Salamat. Let's go. Hoy, hoy, hoy. Ako na nagibuhian. Ay nagbira ha. Hoy! Hoy! Ganun ni ama mo din hindapita sa resort. Tambay. Dili tambay ang amo nakita ni Lambert kaganiya, ha? Naabtan ta mo ni Ani nga may lahi mo nga gibuhat. Nagbarog ka sa iyahang atubangan samtang nagluhod siya og nagkupot sa imong zipper. Is that how you define tambay? Wa kay labot kung mag-unsa mi. O ganawa mo ko'y labot, ha? Ganawa mo ko'y labot. Imo ko kung uyab for your general information just in case you forgot. Wa ko malimot ana no. Boss ha, samtang wa pa na ko tuyo sa paghikalimot, paghilom. O kayo na yaw-yawi pa. Kaya allergic ko ana. What? Another word. Og quits na ta. Explain. Lambert, I was so freaking jealous nga nakita ta kaganina sa ibabaw sa lawas ni Hector. Didto sa room nila ni Missy. Unya karon maabtan ta ka nga nagluhod sa iyang atubangan ug nagkupot sa iyang sipir. How do you fucking think I feel right now, Ani? wow. Wa! Lambert, giduot na ko nimo sa bongbong. Wa ray buot ipasabot ang pag-us-us nimo sa sipir sa lang lalaki. Samtang nagluhod. Wa ra! Anong iyong kamalian ka sayon? Buot pa ipasabot nga bisag unsa pa'y buhaton ako nimo. Karon, wa ra sa para nimo. Ha, Ani? Lambert, Then you left me with no choice, Ani. Kundi ang buhaton ko ni. Lambert, ayaw. Lambert, buhi ko. Lambert, ano ba? Lambert! Ako ka na. I won't share you with anyone else. Kay ako ka. Lambert! Sige, tingog. Shit! Humasa ko nakita? Gusto kang magpakahilom lang ko? Gusto kang bubuto ang ako dugan sa kasakit, ha? Nasa'yo ka mag-usay kong ibati karon? Muna na kong mamatay sa selos! Hamaw ka na akong ibati! Gikumpirmar lang ninyong duha nga dugay na gidaay mo! Nga husto gidaay ang dugay na nakong pagduda! Noon sa? Your friend with benefits mo duha! May unta kung mauna. Lipay ta ko. Ansa? Pero wa. Dili. No. Hindi. Wa? Dili? No? O hindi? Nga sa ato pa? Klaro ana. Grabe hag dili paghihapon ka makasabot.
Kung ako na hinapon, mag-research ba ko? Sa mo tag-Espanyolon? Hindi ko mo to. Ayaw! O makumamugos. Pag-antos diya si mong gibati nga silos. Ganahan man ka. Ayaw pagkigda di ha. Oh, dili ko ni mo pahigdaon din sa kama. Di ba? Okay ra. Barog man ka. Dili man ko ni mo pahigdaon sa kama. Di, ani ko sa sahog. Nindot ani? Naik carpet. Mas komportable pa ko din eh. Wait, wait. Huwag ko maingon niya. Dili ka pahigdaon sa kama. Dili sa bakay nagkabas ka. O mahugaw ang atong higdaanan. Kaligo na dito ka. Tiri ko, dukan ako. Hector, bangon na ba? Lagay ka kagbas mo. Sa bawi, Sa patsi yung gibuhat dito ha nga nagkabas ka man og maayo? nagligid-ligid. What? Ha? Makasuyo. O gagit mo sulti na ko nga ganahan ka di anong maghigda-higda sa bus samtang maghangadangan sa langit counting stars. Gusto ko ano. Kasi nagingon. Ako. Kasi nagingon nga nagyapi-haping bituon. Ha? Wadi mo magyapag bituon sila kung sa amin dahil mo, be? Nagligid-ligid gani. Mau gani! Nagligid-ligid mo sa bus. Lagi. Nagligid-ligid sa bus. How? Nagligid-ligid. How? Nagligid ha? Gisa Nagligid. niyo magligid-ligid. Kuan, kanang nagligid, sa maranas nakigda. Okay. Ang nagligid-ligid, Oh. rolling na sa English. Oh. Nga sa ato pa, nag-rolling ming duha si Ani. Ah. Usahay, maibabaw ko, Oh. usahay sab siya. Oh. Pero mas ganahan ko nga, maibabaw siya permi. O iyak ko madatugan. Dati, Ayaw mo pera ha! Uy, ikaw! mag-rolling tag duha. Rolling! Diligi ka. Ano, nadatugan ako ni mo. Ay! Naroon lang sab ka. Ikaw na sab na sa babaw. Yun eh, nga mong gibuhat kanina. Alit! Agi. Lambert, please, dili ko. Dili ka. Di ka na ako. Kinsa man mo gusto nga mahubo ni mo, ha? Lambert, Nahubo ko ng tanan mo gisulong. ayaw, please. Don't cover it, baby. Nakita ko na ka ng tanan. Let me enjoy the view. Dili ko. Lambert, please. Oh. Ganong bihila ka. Dili pa ko andam. Kung si Hector bang mong ikauban karon, andam ka. Dili. Uwa pa ko'y bisan usa ka lalaki nga gitugianan sa kong pagkapabay, Lambert. Prove it to me, Annie. Gusto ko masayod sa kamaturan. Huwag kung tinuod man. I want to be your first. Lambert. Andam kong manubag, Annie. Lambert. Will you give me the honor? The honor to be your first? Please. Yes. Pepa! What? Yes, pero dili pa karon, Lambert. Kano sa pondi eh? Unya na ba kung maunahan pa kusuban? Wa mo ko'y laing makaunagod. Kay wa mo ko'y laing uyab, ikaw ra. Musa, paabot ng kanus ako i-surrender ni mong akong bandera. Kung pakaslan talaga ka, Oh, dili na ko makabalipat ni mo, ano. then magpakasal na ta. Agad-agad? Sure, uy. Gusto kong mahanggon ka na sa hingpit. Wala ko'y planong buyan ka pa. PC,
Gusto ka? Sa ero ng putlon. Kadina nga akong gamiton para nimo. Unsa? Ani, Hoy. Nabi ako ibabaw na ko ha. Unyo. Hubo ko tanan. and so? And so, bahawa na diha. Kay action ko kabala ka. Mashoot unya no. No, mo na akong gipabot. Nga masyot. Sabat diya uy. Ay, bahawa na pi. Pahimusap ka da. Paparukan ako. No, dinilang ka. Dinira lagi ko, pero pailisa ako. Iunana lang ka, promise. Dili ka hilabtan. Hala, pakauwawan lagi ko nimo. Naghubo ko, santang ikaw. Nagpulo og nakashort ka pa. Kalain, ana. More na yung problema ni mo. Kadiyo. Lambert, ano man na? Naghubo. Aron patas na tanduha. Unsa? Hatagan na kagustisya. There. Hubo na sad ko. Ani. Don't shout. Okay. Kuhaon na lang kung akong kamot sa mong baba, okay? Maghubo man ka. Pagsulob, pagdali. My God. Ang akong virgin ng mga mata. Nabulingan na, shucks. Imo na tanan. Open your eyes. Dili ko. Open your eyes to see kung mo na ba tong tanan ni mo nakita. Ina, Ay, dili ko. bitagan sa banyo. Siya lang ang bugtong babae nga nagkapahimo na kong mga butang nga samay ni. Damn. I don't want to lose this girl. So, wow. Get up. Duka pa kayo. Kaya nagsige pa kagduwa og cellphone hantod kadlawon. It's what you get. Tired eyes and lousy body. So, get up. Alas 9 na. Ganun na pa ko nga nagpaabot nga bumata ka. I'm starving. Ay, una na lang ko kaundi. No. You're going to eat with me. Sugod karon, dungan na tayo magbuhat sa tanang butanan. We are going to make our memories together. Hasta kalibang? Yup. Ew. Di ko baho. I do it twice a day, so why ba? Ew. Dili ko. Come on. Wala kay choice. You're my girlfriend. So, you will have to bear with me. Matug palagi ko. Magilis na ka o alsahon ta ka paingon sa resto. Ingon bitaw ko nga mag-ilis na ko. Ikaw cute. There, Unsa ni? imong pamahaw. Unsa ko kanding? Pakanoon na ko ni magpulo sagbot. Those were veggie salad. Healthier kaysa bacon. Ham o uban pa nga para sa pamahaw. See? Ingon da ko nga kanay akong kanon ng bacon diha. Buwad og itlog raman good. Oh, this is much better, baby. Oh. Ah, In fairness, lamir. Ay! Sila sinisig, Hector. Niya pa yung ganyan. Hi, Cars! Hello, Bess. Can we join? My loves, bira na ang chair kay mulingkod na ko. Habasit, my queen. My loves! Ikaw ba? Princess na lang. Pang-girls mo ng queen, uy.
Thank you for letting us join you. Do we have a choice? Bilahos na mo sa paglingkod. Wait, nadugay sa blagi mo og kaon. Oh, I should know why. Sama na mo lagi mo sa magmilagro, no? That's personal, Missy. It's a natural thing to do. Dali ba, Hector? Missy, be decent. That's private. Oh, dali dyan ako mapugngan kay parang na pa manggugos sa Cloud9 hangtod ka rin sa among gibuhat na Hector. Oh, cause nalimot ko nga may pagka-conservative man di ay ka. Oh, sorry. I guess I need to make tago na this higis kay sobrang kit siya kadaghan, oh. Gikan sa ko liog, paingon na sa akong ubos. Sorry, nabuyan Ayaw. ako, sorry. Ayaw. Oh, ako na. Ako na. Ang waiter na ipahipo sa ana-ani. Nasa mga ko'y nagadanghag naman ka, girl. Sorry. Ani. Oh, shit. Ani. Gignan nga ayun nagpunita. Tanawa, nasama dahil noon ka. Bebe. Hey! My loves! Imong gisupsup ang dugo sa tulo ni Ani. Anak bitaw na. Unsa di ay? Ingon anaon bitaw na sa una sa bata pa mi. Damn it! Lambert. Suko ka? Di na mo batang kagmay. May daghan ng butang nga mahimo kayo ninyo kaniadto sa mga bata pa mo. But now you are both grown-ups. Ug daghan ng dili maayo ninyong buhaton. Kay Malisyoso ka. di ko malisyoso. It's just not proper. And in case wa ka pa masayod, uyab na nako officially si Ani. So put your hands to where it should belong. It belongs to Ani. Hector, unsa pa? Kita kas naong sa imong uyab, Ani? Ha? Oo. Nga puwa og mayo. Sus, tuloy ang uyab nimo. Nga magjoke-joke, oy. Noong sabang tao na. We're done here. Let's go, Ani. Done here. Excuse us. Si Luso, was lugar. Kaya wasat bitaw ka sa lugar sa imong mga lihok. Oh, Put yourself together, Hector. Or dili ka masiluan sa uban. Missy. Asa man ta? Gamay pa rin ba kong nakuha sa itong pagkaon? Ato ta ni Granny. Ato ka pundo na dito sa Ilawak. Pero makasiguro ko nga way makahuong nimo samtang adtuon ko nga akong mga empleyado. Unsa? Ay. Duha pa lang gani kaadlaw nga wa si Ani din eh. Pero, kalaay na ba? Wa ko'y kasabaan. Way badlungon din hisabay. Asa maka sila nga resort, no? Kinahan kong muapas nila. Pero, mahimo ba ka ha? Aw, may kwarta man ko. Mubayad ko sa akong kaugalingon. Muapas ko sa akong apo, aron malingaw sab ko. Husto, tawagan gani na ko sektor be. Akong sabuton nga muapas ko. Unya, di lang pasabaon ni Ani, aron masurprisang akong apo. Pakuhaon ako siya daan og lawak sa maong resort nga akong kapunduhan. Hay, tuo mugdi ko daghang kwarta. Daghan taon do. Ako rang gitipigan. Manawag ko be. Ready na ko! German! Usap lang gisulob nimo eh. Tabla raman ang wakay gisulob. Diba? Oy, nga na di ay. Hamis mo sa kong sampot. Ika para gudo. Ambil na gudo imong kamot. Ika pa ko sa... Ay, sus.
Sobra pa sikap ang ako nabuhat, ana. Kibaon ako. Og hamis dili ba? So, wag kay angayang ika-conscious. Okay, let's go no. At ito maghimo og milagro sa dagat. Kadiyot. Basag din na. Kadiyot lang. Si Lolo na nawag. Hello, Lo. Ay, no. Lo, nanawag lagi ka. Ay, ganina pa man gani. May gani kay mitubag ka na. O siya ato, Lo. Hain mamudapita nga resort kay muapas ko. Unsa? Mao ba? Kadiyot sa Lo, ha? Missy, unsa ganingan ini nga resort? Daghan na ang mga nangaligo. Wa ka ba masuya nila? Nindot kayo ang klima, oh. Wa kaayo mo pakita ang adlaw. Kung maligo ka la, maligo na sab ko. Ay, lantaon ta na lang mo nga mga ligo. Dinhilang ko maglingkod-lingkod sa bench. Lakaw na Lambert, o ba ni si Annie sa pagkaligo? Okay ra ka din eh? Of course. Okay na, go na. Hi, Granny! Ay, niya ka sabdi ay? Oh, timing. Kay dili kayo init ron, no? Dali, mga ligo na tanin niyo, Granny. Oh, no. I-enjoy una na ko ang view din iha. Sakto gini ay nga, muapas din ang lolo ni Annie. Aron sa ingon, may ikauban-uban kay dinhi daplin sa baybayon, samtang kami mga ligo sa dagat. Unsa katong imong giingon? Muapas ang lolo ni Annie? Yep. Si Lolo na ko sa Lo? Yep, again. Nanawag siya kaganihan na Hector. Di ba, Hector? Missy, Nanawag si lolo ni mo? Missy, di ba giinan tamang ka? Ayaw pagsama. Ay, hello, sorry. Miingon pa to ka? Oh, my bad, sorry. No. Dili ka masukot? But why, Granny? Kada pa na kay makauban nga laing mga gores din, Iya man ang tangdadon si Lola. Pero dili ko mauban si Lola. Busa siya na lang ko nung usang muapas. No, dili mahimo. But, Paingon na ba siya din, eh? yes, but, Mobalik na ko sa akong lawak. Ha? ihatag ka ba na mo? Ayaw na. Oh, okay. Anyway, unya pa man noon to mo abot ang lolo ni Annie. At doon lang ka na mo niya sa imuhang room aron nga magkaila-ila na mo. Unsa? No. Ayaw na. I mean, sige, I have to go. You kids enjoy. Oh, hala? Paspas ang Granny may nakaw, Mura maglingon pa kayo ang tuhod. Muapas na si Lolo? O, gani. Let's go na. Mag-swimming na ta. Dali na, Annie. Missy, madagmata, oy! I'm coming, baby. I'm coming, bibihan ang naong nimo. Kalami bing blakingan ay. Hector, my love. Iko po sa diretso sa hawak ni Ani. Yung gal sa si Ani paingon sa dakat. Kalit si Bayaw eh. Nana! Diyos ko, muanhi siya. Muapa siya. Magkita nami. No, dili ko. Kung unsa ko kagusto kaniya ato nga makita siya pag-usab, mausab karon ang akong kagustuhan nga makalikay niya hangtod sa hangtod. Dili ko buot nga makita pa siya. Dili na ko gustong masayod kung unsa sila kamalipayo ni Armida. Dili na. Uy! What? Ayaw pa. Uy, naunsa
Upaganit ka unsa ah? Oh, pa ba di ay? Gibiga na ka? Mao na diha. Itutok pa lang ni mo no magbiga na ko. Kapuya pihan. Naon sa man si Missy mo na mag... Nasuwi ka nila? Unsa? Ew! Nga naman ito, masuya man ko. Kasi ganahan ka ng ilang posisyon. You can do better than that. Lambert! Uy, nga nang kikukuspan ko ni mo. I told you, mas makay mo kung mas maayo pa kaysa ilang posisyon. Nagbaba si Mrs. Buko-Buko ni Hector, pero ikaw, niyakas kong atubangan. Now, give me your hand. Imo man kung gibutang akong kamot sa imo abaga. Hold on. Kay? Kaya dadot ka sa ilaw, mas nindot dito. Huwag makabantay kung makimot ang milagro. Unsa? Hoy Lambert ha? Nairabitas dagat. Dili ako kay bawang mo lang mo eh. Hinahinaya ko. Mahadlok bi ako lang. Di ka malumos as long as mukupot ka ginugmayan ako. Hmm? Gikugusan ni Lambert o. Gida niya si Ani pa sa laong. Kalit sige doy. Ako magimuingon ni Ani sa una ini. Malas, gusto ko ano. Unsa? Mag-ana ta din eh? Dalagang tao? You're so funny, ha? Ano ba? Kanang gibuhat ni Lambert o ni Annie. Ganon, sabi ko ano. Bidyo, Bi. Ibalin ko diyo si mong atubangan, Bi. Kukusasag ko niya. Ingon anaon ko ni mo. Sige na pa. Ingon anaon pa yan mo si Annie sa unahan. Nagsakay ninyo sa motor. Mau gyud. Nya, naan naman si Lambert ang mubuhat, ana. So, ako na ingon, ano, Bi, balhin ko, Bi. Ana. Charot! Ano pa si mga tubangan? Ay, ang saron. Unsa ba? Kapa. Natunog ka? Awa, oy. Ngayon matunog man ko, nagikugos man ko di mo. Kuya gano'n maingon man ka nga. Ay! Itig-ikon ka. Siya, cute kayo imong ay. Magkisundugang ako. Kaginutom pag ginani mo. Wa ko matunog, uy. Ako matunog na sangit ra ko. Kagay, uy. Pukasapi. Ang? Pukasapang. Siya ba di ko sa putayon? Sisling, iya pag ginangin pasulti na ako. Ang akong panty good, pukasa. Gamay na lang kaya ko. Masyat na yun po. Sabar siya, Missy, oy. I-eat sa tayo noon ka? I like. Adi ay, like ni mo. Kasi, so ayun na kong tinood, be. Ay! Ano? Dapat ni mo na di kong giala sa I like na, Jude. Oh, gini ba ba yun? Tuo ka gina ko tinood. Kani. Gabag. Nalingaw hinoon. Hoy, Missy! Ibundak na! Oh my God! May pato sa kuko nga kinahanglan ako ibundak! Ay, my God! Kuha! Kuha! Daan pa ko. May dilokdog yun. Hay! Okay, let's play! Ang mahabilin, mao ang mudaog, ha? Partner ta ninyo. Unya ang girl, mulingkod sa abaga sa boy. Then, magsinukburay ang girls. Unya ang maho, pildi na. Okay. Game? Okay, fine. Your partners na. Kita'y partner. Unsa? I'm here, partner. May labot ang amo eh. Disqualified ka. Gusto kong mapis duwa. Wa sa rules nga dili po pwedeng mapil. Wa sa roles, pero idikit lang ba?
May kog man ang imo mga empleyado nga papildi nimo sa magawi. Damn. So, kamo ni ani mo Paris. Naman. Unya, magtanaw ra ko nimo. Nga mag-alsa niya diha sa mga baga. Naman. Unya, igor ako sa mototok ninyo. Naman. Damn. Mulingkod siya sa mga baga samtang nagtupis na siya. Sos. Naanadam yung anawi, sukad pa sa unang bata pa mi. Di mo ganun mamanti babayhan na? What? Sa bata pa. Ako? Oh, mangan. Dali, kita Paris. Sakay na ha. Hector, my love! I'm coming! So, Oh. ko, Nye. Magpasungay ko na siya nimo, oh. Baya, no? First come, first serve. Karoon na niya. Oh, sige na hinon may ini. Di palagot mo ko nimo. Effective ha? Why you're making sungay of Annie, my love? Kay, we are partner man. So, you make pangita your partner. Adto na mi. Adto gusto na. Kita ka ito, Lambert! Kita, sa pangitan na laglaing Paris. Kaya nakuha na sa uban ng imong Paris. Hindi na sige kang lihok eh. What? Ano may sugot ka man? Wa ko musugot. Wala ko nahimo. What? Huwag na nang man ko kay mahimo. Kay husto siya. Dili maayo nga mo appeal ko sa inyong duwa. It's unethical. Doon na lang tan habilin. Taro nga ha. Kinalang nga, mudaog taan eh. Imong kamot, oy. Pataka na makagkupot. Sus, para kupot. Ay, nagkagda. Ang imong duwa mo yati man ha. Hoy! Hoy, ikaw ba? Kita na lalapin din eh. Tarong ako kupot ha. Kupti og tarong ang akong paa. Yes, ma'am. Uy, paitasan di mo, uy, dautasan di mo, uy, mura man kag mabali. Bugtat lang ka, ma'am. Isa! Ikaw ba? Ay! Nagsugod na! Yeah! Hidala mo na ako! Buwi na! Ayaw, ay! Ayaw, ay! Bitaw niya. Basta buwi na ni mo bayana. Ikaw ba? Lawag si Misa Hector! Nalipay ka silang duha nga midaog sila. Murag naturad na lang kayo nilang duha magkakos. Shit. Yes! Di ko gikapog na nga kung kaugalingon nga magpati ang pangiki. Ginanti ka nga kinahanglan mo daog ta. O tanawa. Midaog kita, sa. Tunga ta surprise. Ay sos, imo na na eh. Ha? Idita ko, iniguli na to. Unso? Daghan ka na ba utang na ko nga time ba ya? Mas daghan na kag time anang imong Lambert kay nako nga imong best friend. Sus? Kung mangigi mo rin praning. Praning. Oh. Oh. Uy, oo, saan kisinias anang lalaki nga nagsungay ni Missy ganina? Ay, wow eh. Mahala na siya. Daan pagi ko, matsukig tingog pero tuyab tong tawana. Tuyab ba? Nakuha na ninyo ang inyong prize? Ami nagbalik ang akong uyabian. Mga on pa mi. Gigutom ko gugsungay niya. Dili lang ko. Kamo na lang, Hector. Busog pa man sad ko. Nangaon magud mi ni Lola Terry ganina siyang room. Lula Terry? You mean si Lula Teresa? Ha? Oo, pero Terry ang gisulti ni Lambert. Oh, gin-English tingali si mong uyab. Kibaw na kasi mong uyab, sigara gin-English. Mo na hastang pangalan niya in English. Hoy, wapag ka magkapasalamat ako, ha? Dili ba makaanhe si Lolo nimo kung dili patungod nako? This is a private resort. O dili ka maabot inhi kung dili ka kuhaon sa yate.
Busa, gipakuha na ko sa yate si lolo nimo. You owe me, Annie. Oh, salamat. Actually, my loves, excuse lang, makadiyot. My girl talk lang ming buhaton kadiyot si Annie. Dalian ninyo ha. Kaya gutom na ko. Okay. Unsa man na, Missy, ha? Since you owe me, na ako'y pangayoon nga bayad kay kanimo. Missy, wa ba ako'y kwarta, ha? Kay bawagit ka, ana. Og nahibaw ka sab nga daghan ko, ana. And so, dili kwarta ang ako pangayoon. All I want is for you to stay a distance from Hector. Aha? Ay, no, kung unsa mo kasuod. Ba't ang inyong kasuod, nakahimo nagkasika sa among pagbati ni Lambert nga imuhang uyab? You see? Mibiya na siya din sa baybayon and he went somewhere else. Samtang ako, bisan dili pa nako tuyoon, magselos jud ko sa gipakita nga pagtagad og care ni Hector di nimo. Busa, aron malikayan ang kasamo. Move your ass, Annie, and keep your distance. Uy, ala, na ako'y nakita nga isla. Mauna tingali ka na. Ay, ay, kungaw naman akong sit-sit. Ay, dong! Mauna ba na ang resort nga ato nga tuon? Yes, sir. Uy, paiha ka na kong lawas gabay magtigok. Ay, kanindot good. Ay, grabe, habaya ka dato yun ay ining mga tawada. Pribado man dahil nga resort. Abi man akong ordinaryong resort ra ang ilang atuon. Unya, naara dito. Ni amang yun di ay ni sa ilang kaugalingong isla. Kini, taod-taod na yun kung wa makaligog dagat. Magpahimos yun kurum. Lambert! Nahuman mo sa inyong duwa? May mga duwa pa man, pero uwa na ko mo apil. Nga naman. Go, pag-enjoy. I'm okay here. Sorry. Oh. Bigakos-kas kong luyo. Ganun nga magkaksorry. Sorry, kay insensitive ra kayo ko sa kay. So, naibaw ka nga nalain sad ko. Ang tinood, I am really jealous sa inyong kasuod ni Hector. Ano nga mas nauna siya nga nagkasuod mo. Mga bata pa lang mo nga nagkasuod. But I can't help but feel insecure. Sorry na. Sugod ron. Minus-minusan na ako kung pagpaduol og maayo niya. Really? Lucky. Give me a kiss. Was ko buko-buko nga kong ngabil. Come here. Uy! Yan akas ko nga tubangan. Now you can kiss me. Uy! Ni ata sa restaurant ka nag-atubang sa dagat. Uy! May mga tao. Ani? Oh. Hector! So, sorry. Nadisturbo mo. Sige, ay na lang. Ako na bahala ni Lolo Silo. Ni Ana si Lolo? Let's go. Ato tayo mga puwan. Litsi. Mara ko katakihon sa kasakit sa kuntugan. Hey!
gihag ka ni Lambert si Ani. O nagpatara rasab si Ani. Gipasagdan niya si Lambert nga kuptan ang iyang naong o sigyan siya kahawak ni ini. Galit siya. Kasakit. Ano man kakasing-kasing? Anong sakit-sakit ng kaliha? Sa una bitaw sa libre pa ng babihana, huwag ka manguyab. Ipasagdan na ba mo? Huwag malagi ka magsilo sa una. Kada kaguyaban na niya, anong karoon ka malang magsakit-sakit niya? Ang nahibaw man ko nga dili siya seryoso pero karon nakita na ako nga seryoso na siya ni. Huwag ka na ang akong gikabalakan. Tingalig hingpit akong kawadan o chance. Chance nga diyan na ako sa una. Pero karon akong giusikan. Frisco. Gabi-gabi na lang ay nasa disco. Mga kasama, napito ka muna mo sa pagpaminaw sa ban pang masumpay ni Ato Sugilanon. Ani, Tagsuwat Marites Parba Albores, ubos na direksyon ni June Caraca Pujanes, Spinner Joel Bense, recording editor ang ditayad, soundman Aldwin Nacurda, dalit sa RMN Drama.